Ariman Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Jessica. Ginaingon. Dili hukman ang isigataw. Kay wa ka maswito kinsa ug unsa sila. O nila itabo na akong kinabuhi nga din ako mahimong mahikalimtan. Asa magtagkaroon, oy, Jessica? Sa mall ulit din after mag-lunch na yun to. Oh, Ano? mau ba? Okay, agad lang ko ninyo. Come on! Time is gone! Yes, go! Nindot kining mall nga atong gisudlan. Kabantay mo. Oy, oo. Kaya bago pa ni nga mall, oy, Jessica. Di ba before? Mao man niya ito kipisudyuhan. Oy, no, Jerica. Ang tupa din nga building. Oh. Ano yung mao nga building? Okay. Mamalitag new toothpaste at toothpaste na minuot. Ano to? Toothpaste? Para mag-toothpaste. Mamalitag ka ng new nga toothpaste ba? Kay magbora ta next week. No. I don't like Bora. Shogo lang to. Bisag asa. Basta mag-enjoy to. Ato dahil lang dikoy. Dikoy. Oh, dikoy. Oh, boys, dili, ha? Dili. Sige. Sige, no. Ay, ganahan ko kubano ng akong bayu. Oh. Bayu ba? Basta ganit no boys. No gina, Jerica. Yes, understand? Yes, mga mommies. Oh. Excuse me. Ikaw ba ang 30 years old na namang duha ni Alexa? 5 years old kami. Whatever. Oh my God! Ba? Ganun ka? Niya na si balita sa Facebook nga dili maayo.
Ay, main sa unsa man na, ma. Doon na nasay gipatay. Unsa? Ay, ginoo ko intaw ni palayo lang kinikan ni mo, Jessica, anak. Ay, dahom. Naku dyan, ma. Kay? Usa ka LGBT na sabang gipatay, anak. Ma, ayaw na kutsing tanaw anong Facebook. Lakna ng mga fake news diha. Mas stress lang ka, ana. Dili kini fake news, Jessica. Gikan kining balita sa sikat og number 1 radio station sa Visayas ug Mindanao, ang RMN DYHP. Aros! Haros. Oh, Jessica. Pauli og sayo din hisabay, ha? Aron dili ko mabalaka nimo, Ay, please. mama baya, oy. Ay, kabalakan na ako. Ikaw man sa ako mga ka-berks like Jarica and Alexa kay, taekwondo expert me. Kabantay ko. Oo, bitaw. Pero, madaba sa taekwondo experts ang bala sa armas, anak? Ma. Oh, di ba? Nice ng Siargao! Oh, nice bitaw din next destination na to. Ang next destination. Maglisod yung ulit to. Destination! Next destination. Oh, yeah, correct. Sa Palawan na sa Palawan. Wow. Uy, sa Phuket Thailand lang ta. Oy, ngayon ato pa man tas layo. Nga na may daghang nindot ng mga beaches din sa Pinas. Oy! Saman. O saman, ha? Sige, demosyon ako, anak. Sige, okay na ko, anak. Wapo ko katong Phuket. Dito sa dito Phuket. Hala. Phuket, kipot. O, morno. Hala. Mo dahil na sa unahan sa Phuket. O, kipot. Anya mo toyok. Oy! Onya lang na diri ka, oy. Kung mahurot na natong sorry ang mga beaches din sa Pinas. Ay, sorry, ininugog tubig. Okay. Oo, dako Best, gilag best. oh. Mga upuag, so, tanawan ninyo, mga upuag. Hala, mga upog. Ay! Uy! Oy, behave mga bayo na ka. Behave kay may bayo na ka, bayo. Kabantay ka, anak. Ay, bahala na kong bayo. Ikaw. Oy, bahala na sila bayo-bayuhan niya. Para, biyad bayar lang ta, masuko sila nga, kadaghan ng gwapo. Ayaw ilaglag yung pagka-LGBT, Jury ka, oy. Kay mas respetuhan tas mga lalaki. Kay kasgaran na bang mga lalaki, i-underestimate ng mga LGBT. Correct, Jude. Nagka-award kang Alexa Jurica. Hi, mga gwapa! Oy, hello, sir. Oh, diarang inyong gi-order nga siko. Oh, thank you. Taga-Sigo naman, taga-Sibo mo. Taga-Sigo. Oh, Sigan may nanik. Nanik? Nabaro katong manok bubo tingtiil. Hala. Liga binto. Taga-Sibo pud ko. Ha? Taga-Sibo pud ko. Mao ba, sir? Mm. A small world! Pero may kong kakita sa inyong pasunsyo, uy. okay. Sige. Sige, mga gwapa, biyaan ta mo ha. Enjoy mo sa Stay na mo. stay din sa resort ha. sige. Patong taga-Sibo, sir, bigay mo taga-Sibo yan, tagiya sa din yan, tagiya ni taga-Sibo sa. Taga-Sigo. Noon! Natug na sila si Alexa o Jerica. Magpadukalan sa ko dinis baybayon. Ay, Hello. bayot ka sa Yes, sir. sabi ni mo. Hit ka na ko ang kasama ni mo. Uy, dahom. Lain siyang tuyo, da. Bugol ka. Matod ko, lagot ka ko ng bayot. Mulikay ko niya.
Hubog man siya. Ay, barag ba ka? Ha, balik. Balik, yak ka das bas. Tupan ko rin mo. Oh, sir, hate man ka nimo ang sama nako. Nganong mutupad man ka nako. Sagdilan ko nga mubiya nimo kay. Kay, magpakaroon nun kang pagkam gusto na ko. Oops. Bastos ka! Paano mo kung magmagkasir? Dawap! Dahom? Huwag mo ibuhat ni mo. Dahom ka, bugo ka ba? Mato, Ay, aray, naglago kong sama aray ni mga bayo. ko. Ay, ada! Ay, sorry, sir. Nangita kang sakit si mong lawas. Bes, ano mo ka? Oh, pagpack-up na mo kay mamauli na ta. Jessica! Mga mata! Tangan na book din sa resort. Ay, namuli man ta! Wala mo mahibaw. Kay sa'yo mong nangato gabi doon inihitapo na ako gabi Berks. Ha? Oh, di katapat ko lalaking hubog. Kay giunahan ko niya pagsukmag. Unya! Nakuyapan siya. Oh, what? Dugay na silang gis din sa resort. Anak to mga dato. Pagbantay lang mo nila kay mubaw sa bakit to. May mahadlok nila ba? May mahadlok nila. Berks! Matul pa ni Bambina, musuko lang dinogdaok! Ako'y angko na ng duha. Ikay angko na ng usang mo inagpatid ni mo. Sige. Handa mo yung palaptol nga ibutangan para makuyapan ng tulo. Talikod sila. Ready? Go! Kuyapan lagi mong mga bayota mo. Dayan dali ati kay kidana ang tulo ka bayot sa cottage nga wa na'y panimuot. Ha? Unsa itis? Akod mao, pahibaw si Pedro ingon man ang mga gwardya ning resort aron maluwas ang tulo ka bayot nga atong mga guest. Gwapa ning bayot na. Mas gwapa ning akong duha ka bayot. Gwapa ni ako. Gwapa ni. Lagot ako. Di kasikit ka rin mamapit. Yapan ko. Wa minahimo atong tungura. Kay nakuyapan man mi. Nikiha mi. Nakadaog ni sa kaso ang napriso ang duha ka lalaki nga nagmolestya namo ni Alexa og ni Jerica. Uy. Nasuga makinoon ming tulo ah. Mao ka kasama ang kaagi ni Jessica dinining tulmanon. What's the Style?
Nasugamak style. Kini mga suglanon isuwat ni Cecil de Jesus Cabrera dalit sa RMN Production Center.